Yung buntag mga kababayan natag diri sa Isla Tarumawang, makita nato karon sa akong palibot ang pila ka kusog nga hangin sa amihan. Dili siya bagyo kung dili angin amihan kung tawag natong southeast monsoon. Makita nato dira mga kababayan nga area ang mga hampak sa balod. Karon mga kababayan, makita nato sa atong likuran ang balay nga hapit na matumpag tungod sa kusog sa hangin. Diri naan siya located sa baybay ni sa Darumawang mga kababayan. Tanawa mga kababayan, klaro kaayo nga anay bintana ang mga haligi nga pudpud na tungod sa dagtong balod. Karon makita nato mga kababayan ang kusog nga balod, hampak sa dagtong balod diri rapita. Kani mga kahoy nga tungga na ni tungod sa mga balod. Tanawan niyo mga kababayan kung unsa kadagko ang balod diri sa baybay. So kani sa mga kabayan, normal lang sa panahon karon tungod kay hanging amihan karong mga panahona. Kung mga kuman sa summer mga kabayan, mabalik na puti sa paglinaw sa dagat. Mao ito mga kabayan, updates ikat diri sa barangay Darumawang. Back to you. Diri karon sa atong likuran makita nato ang balay nga hapit na natumpag. Tanawan niyo mga kabayan ang balay tungod sa nakusog sa hangin. Ang mga atop nga tuba.